Don't forget to remember. Amen? Dili dapat ang malimot sa paghinumdum. Mga minamahal, bisan og kita mobilang na tagpila ka tuig sa kung magpangalagad sa Dios, mobilang na taga-pipila ka mga katuigan, ang maghihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, ingon pa minamahal, ayaw ka na hikalimti. Amen? Kung saan ang gihimo sa Dios, hallelujah! Sa atong sa tatag sa kinabuhi, igsoon ko, dili daw nato para ikalimtan, kay sama sa unang panahon, sa diya agisugod sa Ginoo si Moises, hallelujah, nakwaon niya ang katawan dito dapit sa Ehipto, minamahal, gikuha ni Moises ang katawan sa Israel sa Ehipto, gidala niya sa yutang saad, minamahal, pero tungod sa ilang kagay o sa ulo, pinay nga 40 kaadlaw lang mapaglakaw, nahiap ni abot inuog 40 katuig mga minamahal, agisir sila moabot sa yutang saad. Namatay na lang si Moises, wa pa sila kaabot, hangtod na niabot si Nipolis Jose na bilang leader mga minamahal. Hallelujah! O sila niabot sa yutang saad, o sa wala pa siya maabot sa mga yuta nga saad, minamahal. Hallelujah! Praise God! Grabe ang kamaayo sa Ginoo. Kaingon pa ang pulo sa Dios dinhi sa Hosea kapitulo 4 versikulo 1 paingon sa city o may tabok nga nagag-agi na ang tibuok nga nasod sa ugdan, ang Ginoo mulo kang Hosea nga nag-ingon, magkuha ka og nagulog at duha ka tawo gikan sa katawhan kahatag sa katawo usa ka banay o magsugo ka kanilang mga nagaingon, kumuha ka mo sa talawala sa Jordan sa dapit dili nagtindog nga walay lihok ang mga tiil sa mga saserdote na pulo og duha ka bato ug dad-an ninyo og ibutang dapit nga inyong paghahandaan karon gabi. Unya gikuha niyo si ang napulo og duha ka mga tawo nga iyang giandam sa mga anak sa Israel usa ka tawo matagbanay og si Jose miingon kanila, lumatas ka mo una sa arka. Ang Ginoong Dios nga ngadto sa liwala sa Jordan, ang kasatag sa kaninyo kumuha og humas-an usa ka bato nga iyang abaga sumala sa ginaghanon sa mga banay sa mga anak sa Israel. Aron kini mo'y mahimong ilhanan sa liwala ninyo nga mutana ang inyong mga anak sa panahon nga umaabot magaingon unsay kahulugan ining batuha. Unya tubago ninyo sila tungod kay ang mga tubig sa Jordan na bahin sa duruha sa tubangan sa arka sa tugon ang Ginoo sa pag-agi ni anak sa Jordan. Ang mga tubig sa Jordan na bahin o kini mga batuha mo ihanumanan sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. Ang talamig ng praise the Lord. Ang pulong sa Dios nagatudlo, minamahal, nasa diya dalo na sila sa Ginoo sa yutang saad. Pero mutabok sila suba sa Jordan. Lalom na mao nga suba. Pero tungod sa kalalom sa suba, minamahal, ingon, hallelujah, nitabok sila, imbisan kusog ang bunog sa tubig. Kusog ang tubig na bunog sa tubig. Pero ang gahom kamaayo sa Dios, ang tubig na kusog, iyak ining gipahunong ang maong baha, gipikas sa Dios ang tubig o ang katawhan sa Israel nang naglabang sila sa tubig, minamahal. Amen? Kung sa ipo, himimog ng Ginoo, ang gusto sa Dios kamay tabo, hallelujah, kaya nakalabang naman sila sa tubig, nagdala sila ng mga bato, hallelujah, doon si kabato, minamahal, nagihimog nilang halaran, o dito sila musimba, mga daig sa Dios, hallelujah, sa tumbuhi, dalay kong nadino, sa ilang paghalad, aron ang mga katawan, mangutan, na kung sa hinugdan, adunay mga bato niya ng lugar, ilang isulti nga ang Dios ang nagbuhat ng dakong milagro nga gipahunong sa Ginoo ang baha, gipikas sa Ginoo ang tubig aron ang katawhan sa Israel, hallelujah, makaadto, makatalabok o makalabang ngadto sa yutang saad sa tumbuhi dalaygon nga Dios. Ang talamig ng praise the Lord.